For today's video, makita nato nga ang mga anak busy kaayo kinuptanay sa mga cellphone, no, diba? Ingani ni basta Saturday morning kay makaduwa man sila. Relaxing time. Nahuman na sila og laba sa ilahang sinina. So mao na ning nahitabo kay Saturday lagi, o diba? Mao na iyahang props. Uy, noon sa naman niya kung bana makaduda man ang taani. Unsa ni? Babae ba ni o laki? Unsa kay nakaw na ni niya nga nagkirig-kirig man, oo. Nagsayaw-sayaw niya ang iyahang props. Kana pa jud ang silig ug ang daspan kay mang limpyo man unta ni unya kay nakapa-music man. Ato na lang ni i-mute. Dili na nato i-apil ang music kay para dili ta ni ma-copyright. Nindot kay iyahang sayaw ani. Susana all, o diba? Pasingot ba? Balik na ta diri sa atong luto kay nahuman naman og sayaw-sayaw, magluto na ta og paniudto. So ang atong lutoon, fried chicken with beef fry. So mao ni atong start, atong humulan og ahos with suka, naay egg og naay crispy fry. Syempre dili jud na mawagtang. Para jud ko magluto ani nga pagkauna kay allergyhon man gud akong anak niya karon wala man okay man sila, so magluto ta ani. Happy kay na sila basta magluto ko. Ato ni painiton mayo ang mantika para iniglunod o magsibi-sibi jud ni. Itlog. Ayaw kamuta. Nagkakuan naman. Butang na dito. Ito na pwede naman gamay lang ang crispy fry. Gamay raman ang crispy fry na to. Crispy fry? Atong pabuhato na ni ang nahitabuan ni ako ra jud ang tig camera. Akong anak maoy akong gipaluto. Ganahan man sila mukaon di ato ning palutuon para ilunod na tanan sa itlog. Mukaon sila kamao sila og luto unya sayo na lang para nila. Sila pa jud ang magbuot kung unsa ang lami kay pareha nako o kung mukaon ko og food pagkaon sa gawas ako nang kuanon jud ang lami ba kung unsa. So kung ganahan ko mukaon ni ngato so magluto ko, pero kato siya nga luto ako kay bawon sa mga sagol ato no nya kay ganahan man ko magluto ako tong sunon. Nakasuway na ko ana guys. Kamo nakasuway sa mo ana ngayon ana mo experiment. Pero sa base ako experience mura man sad og success man sa Ginoon para nako no. Kay ang tigtilaw sa ako ang luto ako ra man sad bana. Ay syempre ko anon jud dayaon gyud ingnon jud nga lami bisan way lami siguro. Mao na lang wanay muluto kung ingnon nga way lami. Kani jud nga pagkaluto aron hurot jud ang bahaw ani. Manawag jud ko ani tanod ron kay najoy usa nga di na mo undang halos. Kay dako jud kay iyang kaon basta ingani nga pagkaon. Si Jan ninyo basta makaluto na gani og ingani aw una-una jud nagkaon. Mahurot jud lagi ang kanon. Kay daghan kayo iyang makaon guys. Sus, magtawag na lang jud ko ani lagi barangay tanod. Kani si ate nalingaw na lang ni siyang gibuhat. May gani ni patuo nga akong giingnan nga kutsara ang gamiton kay kung kamot pa aw napuno na og crispy fry ang kamot kay mupilit man. Mubaga na hinuon dito sa imuhang kamot, wa na di baga diri sa imuhang karni. So mao na ni guys. Dagan-dagan jud ang naluto unya wala na nako na videohan tanan jud niya nga naluto ba. Ganahan ko ingani nga gagmay-gagmayon og hiwa kay murag maluto jud siya ba. Makrispy gyud siya inipaak nimo. So kaysa ka nang tibuok nga dagko kayo inyang ilaw murag dili maluto. So ingani ninyo guys, lami sa daya. Salamat sa inyo pagtan-aw sa akong video sa cooking unya na pa jud nagsayaw-sayaw mix niya akong video karon. God bless niya. Please subscribe my YouTube channel. Bye bye.